Gihas na karon ang usa ka school principal nga giilang si alias J ug laing duha pa ka individual nga nailang si alias Jan, usa ka cook ug si alias Nene 44 anyos ug matud pa usa ka drug den maintainer. Amaong bypass operation gipatagayon kini sa PDA 11 ug mga kapulisan sa Mati didto sa Purok Marilag Limatok Street, Barangay Central, Mati City sa nilabay nga adlaw. Sa maong operasyon napalitan namang isa sa mga dinakpan sa gituohang shabu nga nagkantidad og 1,000 pesos ug naabtan sa akto nga nagagamit sa illegal nga droga ang maong principal ug iya mga kaubanan ug nasuta sa ilang posisyon ang gibada-bada ang 34,000 ka pesos nga kantidad sa gituohang shabu ug mga paraphernalia. Nakakusuriya na sa mga otoridad ang tulo ka dinakpan. Bahad kanunay sa mga kapulisan sa Mati City ug ang tanang ahensya sa pagamhanan sa Mati nga magpadayon sa pagtinabangay aron batukan ang illegal nga droga sa maong syudad. Mga katropa, pakusgi pa ang imong immune system. Pagsanton Vitamin C aron dili ka daling magkasakit. Pagsanton Vitamin C nanukad sa XFM Mati para sa nakayusang Pilipino, para sa Pilipinas. Ken Asipido, XFM News.